karong adlaw gisaulog nato o gisaulog sa simbahan ang kapistahan sa tuang Ginoong Jesucristo, the eternal high priest. Itong gisaulog ang pagkapari sa tuang manunubos, no? Ang labahong pari o tunhayng pari. Dunay usa ka batan-on nga lalaki, nangutana siya sa iyahang ginikanan, kung nganong matag adlaw moadto magayod sa simbahan aron musimba. Giingnan siya sa iyahang inahan nga manimba sila matag adlaw aron matag adlaw usab nila makita ang Ginoong Hesus diha sa altar. Og matag adlaw usab nila kalawaton ang Ginoong Hesus aron mahiusa sila kaniya diha sa pagpangalawat. Miingon ang iyang anak, how come nga matagtambong nato sa misa dili man si Jesus ang akong makita diya sa altar, ang pari man? How come nga si Jesus atong gikalawat sa panahon sa komunyon nga gamay man lang ang gihatag sa pari, mura ra man sa wafer? Gitubag sa siyang amahan, siguro kulang ka sa pagtuo ug tingali wala kay focus diha sa santos nga misa. Mao nang wala nimo ma-recognize Jesus diha sa altar. Wala nimo ma-recognize nga si Jesus ang imong gidawat diha sa pagpangalawat sa santos nga misa. Mga igsuon, ang kakulang sa pagtuo o kawalay focus panahon sa santos nga misa, panahon sa santos nga Eucharistia, mo'y makapahimong babag kanato sa pag-ila, sa pag-recognize sa Ginoo nga mao gayud ang nangulo sa pagsaulog sa santos nga misa o siya mao ang gisaulog sa santos nga misa. Diha sa santos nga misa, diha sa santos nga Eucharistia, dili na si Father Alvin, dili ni si Father Tata, dili na si Monsignor Robert, o dili na ang obispo mao may saulog sa santos nga Eucharistia, kundi ang Dios mismo. Siya mismo ang nangulo sa santos nga Eucharistia, siya mismo ang gisaulog sa santos nga misa. O dili na sa santos nga misa, kundi sa tanan nga mga sakramento nga gituko dinhi sa simbahan. Dili na kami mismo ang nagbunyag sa mga bata. Si Kristo mismo mo'y nagbunyag kanato. Si Kristo mismo mo'y nagdawat kanato diya sa sakramento sa bunyag. Si Kristo mismo ang namati kanato. Si Kristo mismo ang nagpasaylo kanato diya sa sakramento sa kumpisal. Apan kung kulang kita sa pagtuo, kung wala kita'y focus ngadto sa itong pagtuo, then dili nato gayud ma-recognize ang Dios. Ang pagkatawhanon sa pari mo'y ato ang makita. Mao nang ang uban mingon ngagutang musimba nga kanang pari makasasala man puna, ngagutang mangumpisal nga kanang pari makasasala man na. O baka atong katulgan ang santos nga misa. Magpiyong-piyong ta diha sa lingkuranan kay wala man tay focus. Kulang man ta sa pagtuo ngadto sa Dios. Kay ang atong nakita dili man si Kristo, ang atong nakita ang pagkatawhanon man sa pari. Mga igsuon, kung kulang kita sa pagtuo, kung wala kitay focus ngadto sa atong pagtuo sa Ginoo, dili gayud nato ma-recognize ang Dios. Dili gayud nato mabati ang presensya sa Ginoo diha sa mga sakramento ngayong gibilin dinhi sa simbahan. Sa Jesus gayud ang nagsaulog ning santos nga misa o siya usab ang gisaulog niini. In the person of the priest, the same Jesus who took bread, blessed it, broke it, and gave it to his disciples and said, "Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo." The same Jesus who took a chalice, gave thanks, and gave it to his disciples,
og mingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang akong dugo nga ihatag kaninyo, nga iula kaninyo. Jesus is the eternal high priest. And it is only in the eyes of our faith that we would be able to recognize Him. Di alang ngayon sa to ang pagtuo. 100% nga pagtuo. Nga ato siyang makita, ato siyang masinati. Mga igsuon, tuuhi o focus sa imong gituhuan aron sa ingon ato gayong makita ang Dios, ato gayong masinati ang Dios diha sa mga sakramento yang gibilin kanato, labi na gayon diha sa santos nga Eucharistia. Amen. Palihog